Pipila katulunghaan sa Dato Montawal sa Maguindanao del Sur ang gibaha. Busa, suspendido ang klase. Samtang low pressure area, padayong magpaulan sa Mindanao, sumala sa pag-asa. Ani ang report. Kanselado ang klase sa mga tulunghaan sa kilid sa National Highway sa Dato Montawal, Maguindanao del Sur tungod sa pagbaha dala sa kusog nga ulan. Gani usa ka tulunghaan sa Barangay Talapas nahumol na sa baha ang compound ug classrooms niini. Busa wa na dayon ang unang adlaw unta sa klase karong tuiga ug gipauli na lang ang mga estudyante. Matud sa MDRRMO, matag hapon manggudaw makasinati og kusog nga ulan ang Maguindanao ug Cotabato provinces, hinungdan nga milapaw ang Rio Grande de Mindanao. Nakatala sab sila og mga pagbaha sa Pagalungan Maguindanao ug mga ubos nga lugar sa Pikit, Cotabato. Sumala sa pag-asa, padayong magpaulan sa Mindanao ilabi na sa Caraga Region ug Sulu ang low pressure area hinuon ubos ang tsansa nga mahimo kining bagyo ug posible sab kining mahilis ra. Apan gipaigmat gihapon ang mga nagpuyo sa ubos nga lugar kalabot sa pagbaha ug mga anaa sa bukirong bahin sa posibleng landslides. Tungod sa outward band so maong low pressure area doon na paghapoy masinati nga mga pagdagom labi na sa hapon or sa gabi inubanan sa nga adunay mga localized thunderstorms. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao.